na to pag inumatod pag intrigal unsa na to pag didikit sa atong pakigrelasyon sa Ginoo samtang buhi pa ta, no? Tingali mga igsuon, kaning tapika karon murag nahisgutan ni atong pag-prayer-meeting sa ila ni Itel, no? Nya didto giheld lang mama nya adto lang ning ilakbit pud gamay kay abi nato kaning tapika karon kabahin kini nato nga nagpabilin pa kita nga nagginhawa, no? Nga kauban sa kalibutan. Tingali mga igsuon, ang matag-usa kanato tingali bisan moingon ta nga moingon ta no nga ato gyud pugson atong gagalingon sa pagsabot diha sa atong igsuon nga nitaliwala nga dili gid unta ta gusto, no? Bisan ako mga igsuon pagkahibaw nako nga nahitabo to sa niaging panahon, niaging mga higayon nga pag-ingon nga si Brad Moises nahimo siya nga ingon nga nitaliwala na sa laing kalibutan, no? Nakaingon ko sa kong kagalingon nganong natugot man, no? Pero ngano di mga ison katong higayon na katong nga time nibati kog kaguol tungod sa akong pagkaunod nun, no? Tungod sa atong pagkaunod nun mubati ta og kasakit, no? Kay ngano man tungod mga igsuon sa kaayo, no? Sa atong kaliwat, sa atong igsuon sa pagtuo nga murag di ta gusto nga Lord ayaw sa sikwaan pero wa tay mahimo mga igsuon kay ngano man ang atong Dios mo indag tag-iya sa atong kinabuhi, no? Bisag moingon pa ta nga bisag kinsa nato karon mga igsuon mo na nga kita karon nga buhi pa ta kinahanglan nga masigurado ni ang atong pagtuo sa Ginoo kay abot sa panahon nga kita maukwao na sa Ginoo nga dili unta ta gusto nga dunay kwao natong tanan nga dunay tay pilak kwao nato wa tay mahimo kay ngano man ang Dios mo tag-iya sa atong kinabuhi. Mo ni mga igsuon nga karon gabi una mubasa lang tagpipila ka mga bersikulo o teksto diha sa Biblia nga nagaingon mga igsuon nga unsa may trabaho natong mga buhi, no? Ang atong trabaho mga igsuon nga mga buhi pa ta kung unsaon na to una lang gyud before ta mo move sa unsaon na to pag-alagad ang Ginoo. First of all atong unahon mga igsoon ang atong kinabuhi atubangan sa Ginoo everyday gyud, no? Kung unsaon na to siya nga mahimutang inunta nabitay ingon nga ay nasayop man ko kay tungod kay taor ako tinuod mga igsoon taor ta di ta mo rason ana kay uban mga igsoon nato nakoy uban madunggan nato mga kaigsuonan nga ay tao ra masa kung nasayop ko dili mga igsuon dili ta mo rason ana nga tao ta nga nasayop ta kun dili o sa giingon sa Mikia 6:8 gingon mga igsoon ang pulong sa Ginoo nga ang gusto sa Dios magbuhat og minatarong uban sa pagpaubos, no? Mo na mga igsoon di ta mo rason ay tao ra ko mao nga nakasala ko mga igsoon dili ta mo ana kun dili ang gusto sa Ginoo magbuhat lang gyud og tinarong atubangan sa Ginoo uban sa atong pagpaubos sa atong isig ka tawo, no? Mo na mga igsoon una sa tanan akong basahon diri sa kung naamoy Bible diha pwede mo sabay akong basahon sa Deuteronomy hindi nga okay. Deuteronomy 32:29 kaning mga igsuon kaning pagkasultiha diri sa Deuteronomy nagaingon pulong sa Ginoo nana o makinaadmanon unta sila nga mahibaluan nila kini ug nga palandungon nila ang ilang kaulahian, no? Kaning ingon sa Deuteronomy mga igsuon nga nanagyo tatay kaalam karon, no? Kaning kaalam na to mga igsuon bahin sa pagsabot sa maayo ug sa dautan kana kaalam na, no? Pag ingon nimo nga ayaw nagkuana kay di na maayo kani buhata kay maayo kana kaalam na sa tao, no? Ang pag-ingon mga igsuon sa 29 o makinaadmanon unta sila nga mahibaluan nila kini ug nga palandungon nila ang ilang kaulahian, no? Kani ingon mga igsuon nga mo ni nga ang atong kaalam karon kanang dili ni siya masayang. Unsa man ang atong kaalam una? Kaning kaalam na to mga igsuon nga mulungag tagbuntag sayo.
manghipos ta sa kabaw hayop unsa bisag unsay atong buhaton kana kaalam na siya sa tao. How much more kaning kaalam mga igsoon nga gihatag sa Ginoo kaning pagbasa sa Biblia, no? Kaning paghigugma nimo sa imong isig ka tao usa na siya kaalam atubangan sa Ginoo. Pero ang giingon niya dire, pag-ingon niya sa ubos nga mahibaluan nila kini og palandungon nila ang ilang kaulahian nga matud pa kita kuno ato kunong aninawon ang atong sunod nga adlaw sa atong kinabuhi kung unsa unya dangata nato, no? Asa itugot sa Ginoo adto ta kutob, no? Matakibaw si Brad Moises dito siya kutob sa pag-igo sa pandemic, pag-ingon nga COVID lagi mo ni diha siya kutob. Pero kita karon matakibaw asa ta kutob unsay atong mamatyan bisag unsa lang, no? Nga sakit or madisgrasya mapandol ba ka og maunsa ka diha og ato kunong pamalandongon kung unsa kuno atong kaulahian. Haron mga igsoon nga kaning atong sunod nga adlaw ato ning mahibaluan una. Ang atong hunaon kung bagunahuna ta sa sunod adlaw ugma di sa ta bagunahuna ugma. Ha? Ang atong hunaon ang karon unsa ang atong kinabuhi diha sa Ginoo. No? Maingon ta ikaugma sa kanay yung ta kung bagunahuna ka ugma sa kay akong makuan ugma, no? So di ba ka kumamatay ugma, no? Pero karon nga tayo mga igsoon atong hunaon nga ang atong kinabuhi mga igsoon una sa tanan nahipatik ba ni atubangan sa Ginoo, no? Nalista ba ta sa listahan sa kinabuhi nga inigbalik unya sa Ginoo mga sigurado ta nga kauban ta niya, no? Una nga, mautod pa sa dito nimiyo nga, palandunga ang inyong kaulahian. Tingali mga igsoon katong ating igsoon nga gikuha na sa Dios, nasayod siya sa iyang kaulahian. Tingali gani mga igsoon, wala niya tagaigbugat ang iyang pamilya. No, na-entitle siya sa SS, ug sige pa siya bayad, bisag na-entitle na siya. No, magkatabi niya ito. Tinuod eh? Entitle. Grabe, wan ang iyang pamilya. Iyang tungod kay nakita niya nga ang iyang kaulahian iyang gipamalandong, no? Gawas lang sa pisikal lang inunta nga dili lang inunta kanang sa pagpangandam lang sa kalibutan, sigurado na kayo ang iyang gibuhat. Unsa pa ka ang iyang pagpamalandong sa iyang kinabuhi hangtod siya nga gikuha sa Ginoo, no? Mo nang kita karon magsugod karon kinahanglan nga kamao na ta mamalandong sa atong kinabuhi, no? Kung naamay mga dili maayo na to ato na nang wad-on, no? Kinahanglan ma-sure ta mga igsoon matag adlaw sa atong pakigrelasyon sa Ginoo nga dili ta arang masaway ikaw anak, umagad, ugangan, apo o unsa ang imong sitwasyon, unsa ang imong estilo sa imong pagkakristohanon. Nga kamao na ta mamalandong karon panahon na. Kaya maabot ang panahon nga lain na ang muilis na to, wala tayo mahimo mga igsoon, no? Wala tayo mahimo. Muna nga sa pagkakaroon, una gyud sure to be sure gyud sa atong pagtuo sa Ginoo. Muna mga igsoon, padayon ta sa lain nga teksto. Ikaduhang hari 21. Kaning istoryahan mga igsoon, dili, sorry. 9:4. Dara. Ingon diri mga igsoon sa Ecclesiastes 9:4, ha? Kay alang kaniya nga anaa uban sa tanan nga mga buhi aduna pay paglaom kay ang buhi nga ero labi pang maayo kaysa leon nga patay. Kaning giingon mga igsoon ni Haring Solomon, no? Kay kaning Ecclesiastes kung sigon sa akong pagtuon nga kang Haring Solomon man nga pulong, no? Tinuod ba mga igsoon? Tinuod ay? Amen, salamat. Kaning giingon mga igsoon sa Ecclesiastes 9:4, no? Kay alang kaniya nga anaa sa uban sa tanan nga mga buhi
aduna pay paglaom. Kay ang buhi nga iro labi pang maayo kay sa liyon nga patay. Kani sa ubos mga igsoon, gikuan na ni siya inunta kanang gipasabot nga ang iro kuno nga buhi mas labi pang maayo kay sa liyon nga patay, no? Kani ginon mga igsoon, kani ingon nga kita ko nung buhi karon. Pagkadako pag yun din natong paglaom. Ha? Ang patay dahil pabay paglaom, wala na. Kani pahulay na siya sa iyang mga paghago. No? Kita nga buhi mga igsoon. Ako lang ka-encourage na tong tanan. Mubasa tas Biblia, mutambong tag-unsay bulhaton para sa Ginoo. Di ta magpadasa tong kakapoy mga igsoon kay ngano abi nato. Kini atong kakapoy. Natural kapuyon kita kay naglihok ta matag adlaw. Pero mga igsoon atong hunaon nga kini atong espirituhanon nga pagkinabuhi sa Ginoo. Tambok ba ni atubangan sa Ginoo? Kung dako taglawas ang atong espiritu para sa Ginoo, kasi daot kayo, di ba? Kung tambok ta mga igsoon, healthy ta, no? Sama nako tambok gamay, karon nga akong hulis ang espiritu para sa Ginoo, dako pod, no? Bisag dublihon pa ning akong lawas ngadto sa atubangan sa Ginoo nga espiritu. No? Tungod kay dako pa kakitag paglaom atubangan sa Ginoo, nga kita karon nga buhi pa ta. Tingali sa buhi pat ganito atong igsuon, akong nakita nga doon ako'y nakita niya nga hindi gid ako malimtan kato bitaw dili bitaw siya gusto bikil, di ba kabantay mo, di siya gusto bikil, dili siya gusto samok kay ngano man mga igsuon, di siya gusto nga makapasakit sa iyang isig katawo, no? Kita unta usahay ngon ana unta ta, ha? Nga dili bitaw ta kanang gani daghang kay kog madunggan nga bisag sa pamilya lang gani niya mura og naay mga kasikas pero feel nako di siya gusto gubot, gusto niya nga wa lang giunta na siya nga ingon ana lang unta ta mga igsuon ba nga atong makabot ang kay naiya sa atong igsuon nga gikuha sa Dios nga di ta gusto samok nga di ta makigbikil sa atong igsuon, no? Kung ano tong ehemplo ang iyang maayong buhat, kay ang iyang maayong buhat mga igsuon mao toy gikwinta sa Ginoo igabot unya sa pagkabanhaw. Muna mga igsoon nga kitang karong buhi pa dako pa kita labi na sa mga batanon bisag dili batanon. Akong nakita nga tingali ambot lang uban kaha nga kading pagbasa nimo sa Biblia matag adlaw. Di matag adlaw ba? No? Tingali mga igsoon kamo karon kita karon kung gusto mo mubasa og inunta nga mga sani kada mga story sa Biblia daghan kay na, pero sa ako lang parteng akong binasahan ron dili story by topical na akong binasahan karon, no? Kay mensahe naman na akong ipagawas, no? Ni nga kamo karon kung gusto mo topical og story pwede inyo nang i-combine haron nga masinati gid ninyo tanan kung unsa gyud ang history sa Biblia, no? Mo na mga igsoon karon nga sa atong pagkadako pagpaglaom ato ning buhaton, no? Unsa may atong buhaton una mga igsoon, ang sugo sa Ginoo kinahanglan di ta maka-violate, no? Unsa ning violate or violet, ha? Dili ta makasupak sa pulong sa Ginoo.